Maayong adlaw kanatong tanan. February 2, 2024. Adlaw Huwebes. Gikan ta sa dagat kay nangitag sudan aron mahalas isda diri sa amoa. Eh, labi na yung aron nga panahon. Medyo hangin-hangin o walay lain na himo tulad dagat. Okay, maghiwa tag panakot ato isagol na itong kuha nga gitawag og daw-daw diri, ambot unsa ni sa uban, parang suso. Pero sa dagat niya dinhi og sa sapa nga kaigsuonan. Okay, maghiwa tag luya ato isagol sa ato ang himuong sudan karon. Tungod sa kamahal, tulang tag dagat kay di mabangbang. Wa kay 300 siya kaog isda diri dapita. Okay, tinuod na karon nga panahon. Na isahay mo barato pero di gyud kaayo. Ang mabarato diri barungoy ra, og ang barungoy gani 200 ang kilo karon nga panahon. Grabe. Sa samtang og magdaghan, abot na og ang kilo ana og 60 karon. Grabe. Ngita na tag daw-dawan ni sa dagat. Okay. Kita ninyo gahiwa ta og ahos atong gisahon ni. Lami ni. Tanawa ko ninyo sa akong pagluto. Simple lang pero lami ang sabaw. Ginataang daw-daw, mga kaigsuonan. Okay, kini lang ato ang mahimo karon adlaw. Kay atong isilbing laki-laki ba. Aron dili ta ma ano maapike. Tungod sa kung kada adlaw palit isda 300 ang sa kilo sa kaadlaw ng kaon, ay ay. At sa paitang, mga kaigsuonan. Okay, din lang maghiwa tag Bombay mo ni atong mga panakot, simple nga panakot. Pero lami ang sabaw. Lami ang sabaw para nako, ambot ninyo. Og lami ano mo ani, pero para nako lami gyud ni. O katong uban pa nga na kakaon na ini. Kanhi. O unsa ba? Antod karon nagkaon ba gyapon sila ani. Itong mga pila nako nga medyo minus minus, minus yun. Di kay minus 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 tungod ka sa kapobrehon. O, sudan lang tayo ani. Okay, mga kaigsuonan. Pero nindot ni kay makaayo ni sa lawas kay sinasyon man, di ba? Sa akong libawan, goiter prevention. Okay. Mga kaigsuonan, ambot og tinuod pod. Okay, amo lang mo ko ba na kay kamo may expert anang mga tambal-tambal, labi na ang doktor ug unsa pa. Okay, mga kaigsuonan, ano niya. Mao na ang daw-daw atong himuon ron. Okay, oh. Namo ni ang lubi, tanga tubig sa kakap, amag, ito lang kupuson. Okay, kupuson na to. Okay, mao na. Ang kuan niya, ang katas niya, ayan silbing gatas. So, sa nga na na duga. Sa kuan pa na. Duga. Ilara po duga. Ay, kuan, pero may na duga, sakto bitaw duga. Pero tagsa na gamiton nga term duga. Sabaw, sabaw sa kuan, sabaw sa lubi o sapal. Okay, mag na okay. Ito hiwad ang kuan kuan atong sapal, ang katurang iyang sapa, sabaw. Okay. Gikupusan na, okay, magkuan tag mantika, init ang mantika atong pakupsan ang o ato ang lutuon o gisahon. Atong ano lang mga panakot, oh, gisahon atong panakot aron ma sa nga na mayelo. O to mayelo na o malaos na. Yelo, malaos man, yelo may kulong mulaos. Yelo ba? Ay, di ba ito mo mapagod? Okay, mag na wala. Atong ihalo ang kuan, talong. Sa na tog talong aron lami kanon. Okay, mag na. Pero nako lami ni kanon. Ambot ninyo. Ilawi lang ninyo paghimo mo ninyo diha og naa mo yung ani sa para sa mga pobre na po ni no, sa mga kwartahan di mo himo ini. Okay. Oh, gisahon na to. Ayan na, gets. So, una na. So, na no. Tangan to og sabi niya. Ay, ilunod itong kwan. Itong daw-daw o suso sa sapa pero sa dagat na. But sa nga na nga suso sa daw-daw, sa daw-daw ni ambot sa inyo dalo-dalo sa Cebu pa na, dalo-dalo. Okay. Kayo na to, gisahon po na to ang daw-daw aron mo nakupsan aron kuan sa lawom o mantika no. O butang nga tubig sa cup mo. Pagbukaw ana, takuban sa nato na. O takuban. Pagbukal na na pod, ukban atong ibutang tong sapal. Okay, sapal. Anang gata. Gata, gata sa lubi. Sapal. Sapal, ilabay na sapal. Okay, isa na na mga ani. Oh. Okay, kayo sa nato ah. Okay, kayo kayon, pabukalon. Ah, bukal naman, eh, kuha na ito ang gata sa lubi. Tuno sa amo ah. Ang gata man na sa Tagalog. Tuno, tuno. Okay, kayo kayon. Atong pabukalon na sad. Di ato pabukalon bagayo kay malanawan o, sa tagasin. Okay, timpla asin. Simple, simple lang ato ang mga timpla ni pero igo-igo na po na ito nga parata. Okay, tanga ito bitsin. Gamay. Okay. Pagkahuman na ni, mga una ato ng tilawan. Okay. Sa kutsilyo eh. Kamot na mo na rin. Kaya atong itimpla oh. Gamay ra, daghan tanawon pero gamay ra to ah. Eh, dugay man moagas. Okay na. Takuban na to na aron pabukalo na pod. Na paghuman ukban na to tilawan. Okay, mga igsunan. Okay, atong pabukalon oh. Dalawa na to ang mga asin. Okay, yan na. Tilawan. Og lami ba? Oh, luto na, kabukaw na, di ba? Oh, diya na, lika. Oh, kita nyo? Oh. Tilawan. Oh. Eh, eh, lami ba? Ah. Super lami. Bitaw tinuod lami. Di kay ingog gamagama ako ni lami. Lami gyud. Sabag, ari ari mo ari mo dire. Ah. Ah. Ah, eh, dawa itong dawdaw. Dawdaw nga, dawdaw. Eh.